Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Musta? Karon no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa no, shout out dai ko sa tanan nga kasunod ng dramahan no, nga sinuwat ni Jenny Cabidad. Amping mapirmi no, mga ka-listeners, mga ka-followers, boy no, di ta maglangan. Nia ang laing sumpay ning pipila na lang kayugto ning sugilanon. Mahal kong kaaway. Of stardust. Pasultihan ta ka. Dili ta ng babay na hangol og kwarta. O dili ta ng babay ganahan og gwapo. Unsa man yung imo gusto, Alexa? Iyan. Unsa man imo gusto? Kaya akong ihatag nimo. Mahalon lang ko nimo. Sulti. Sulti kung unsay gusto nimo. Kwarta? May kwarta na ko. Ako nang sumusunod sa katigayunan ni Papa Ed. Ang bukiro ka lang gihapon da. Oh. Nagtuo ka? Nga kwarta na lang yun ang gamahanan ining kalibutan na, iyan? Dili ka magagawas din, Alexa. So, piniriso ko din, he? Oh. Piniriso ta ka. Nalimot ka sa kong gisulti? Yan ang presohon man ko di mo. Isulti na ko nimo. O diyan ang ka magagawas din, kung mahalon na ko nimo. Gusto kang mahalon ta ka? O gusto may makuha na ko, ha? Kung mahalon ta ka? Naibaw na ko kung unsay ako makuha ni mo kung mahalon ta ka. Una, konsumisyon kay wa kay buot. Ikaduha, konsumisyon kay demanding kay ka. Ikatulo, konsumisyon kay taas kay kao karbo o ang imo lang kaugalingon ng imong gihuna-huna. Okay. Unsa may imong buhaton ako santang tiniriso ko nimo? Tunaan nimo kung unsaon ko sa pagban. Unsa man akong gibuhat? Nganong ako ning gibuhat? Ay, unsa man ni portahan? Wa man din masira, oy. Oy, busing, nganong nagtungok naman sab ka diha sa sala? Kanaon ba sa imong pangupaw? Unsa man, miabot na ba ang bisita nga imong gipaabot? Unsa man ni siya, babae o lalaki? Babay. Babae? Babae. Kinsa man? Sila riyang nasabang imong gipanihi? Dili. Dili. Kinsa man ang bayhana ba? Wa man ko nakita ang babae nga gikahimamat ni mo, busing. Unya, wa sab kay bag-ong gipanguyaban. Uy, hala, kinsa man may bugbog sa pultahan sa ubos, busing? Iyo siya pag-ausa. Unsa naman sab ning gibuhat ni mo, busing? Iyan! Iyan ang bilhin ng pultahan na sa ba? Iyan! Alexa, ikaw na nasa suot? Binoy? Binoy, ikaw na! Binoy ang bilhin ng pultahan kay sagpaon ko ng agaw ni mo! Bisan usaon, wag yun na siya'y buot na! Hala, oy, di man niya paplihan, Alexa. Ing na siya nga kung dili ko niya pagawson, bungkagon ako din mga butang dire! Ako din kubon! Busing. Unsa man ning gibuhat nimo, busing, oy? Ala, natakdan ka, nangidnap naman ka, oy? Wala na ko siya kinapa. Siya ang mianhi din. Unyag mo ano siya din, di din mo papaulion. Diha na siya, Binoy. Nga naman, busing. Ayaw pagbuot. Gusto ko nga naara diha sa akong duol si Alexa. Busing, oy. Mapreso yung tao kay nagibuhat nimo, busing. Bahala na.
Hala, oy, kidnapping magkidintaw ng imong gibuhat ni Alexa, bossing, oy. Pasagdi ko ninyo, Binoy. Hala. Iyan! Iyan na sa pagpagawasan ako gikan din eh! Busing, tambag lang gining ako, no? Buhitaw si Alexa, oy. Napagitaw gila sa sila. Iyan! Asa ba? Dakaw, Binoy. Adtuwa sa ila iyang mamag papa. Ihatag eh. Suwat? Bisag unsaon, si Mangyog mga paagi ng tawana da. Prisuhan naman ninon ko niya din eh. Yapag yung utok ng tawana. Oh, may ref man din din eh. Uy, puno pa sa pagkaon. Oh, hindi mo kaon. Lole! Bada-bida ni mo, Lole. Ay, padul gamay, ha? Taga-ira kong kwarta diha, be. Ay, unsao na masandi mo. Magpabadlong na sab kang Alexa. Magpabadlong. 8-5 to. Dili, oy. Naunsa man ka, kinintos na ko pagayoon, kinuna ko'y palitong kahoy. Ay, basta kahoy ang paliton, ha? Dili isugal. Kay bao na gina siya nga wa na kumanugal. Basig ako lang imong giatik-atikan. Mayo adlaw diha man na. Uy. Manoy. Uy, bida, murag ikaw man to. Ikaw, Bantong. Ako ang driver nila ni Sir Inoy na... Oh, nganong ni Aka? Ayun na. Niya ba si Sir Ed? Ha? Iyan na ba yung dayunon ang pagpangasawa sa among anak? Ha? Dili, Noy, oy. Si Boss Ian ang misugo na ko sa pag-ani. Oh, ang anak nga maldito ni Sir Ed? Oo. Kinuo ko. Ganong gipaan niya magkas-anak ni Sir Ed, ha? Akuan? Iyan ang ipahatag ninyo. Uy, suwat? Suwat? Suwat para inyo kununa. Basahan lang. Abli na inuloy. Albili na, yun kayo mo nagkikulbaan ko anang suwata na. Di ka mahibaw kung unsay unod din eh. Wa ko kahibaw kikistipliran man. Ablihin na, para ato na yun ang kwan. Mabasa na yun na. Gano'n magkagipadadaan man tagsuwat sa anak, oy. Basa! Dear Manang and Manoy, mga sawa ko sa inyong anak iyan. Magang sa ilong! Usa man eh! Mga sawa lagi. Ala, oy. Mao din ay unod sa anang suwata di ay. Mag-asawa si iyan ni Alexa? Oo, klaro na lang. Gisuhat man na di, ha? Yun na, hain maros Alexa. Tuwas na kumbay sa ibabaw. Dodo, antoon ato. Usay atoon. Ikaw na ng anak ni Mululi, oy. Siya na'y pabuta kung unsay iyang buhaton sa iyang kinabuhi. Sa manigita buain taon, oy. Ambot lang, oy. Sila rin ang ibaw sa ilang gipangbuhat, ma'am. Mga dagko naman na sila. Pero kakalit ba ini? Ay pasagdi na lang lagi na si Alexa nga mo desisyon. May kabuot naman ang anak mo. Naibaw na siya sa angay niyang buhaton. Lakaw na do. Ingnan sila nga ukiraming magbinyo sila. Hello, Ian. Nganong nanawag ka? Ian, may problema ka ba? Kon. Sorry. Ian, naunsa na masab ka? Kon. Nabuang sa ko. Ian. Naunsa naman ko pa. Di naman ako kontrolado ng akong kinabuhi. Wala ako makasabot ako. Sa una, sigurado ko tanan akong buhaton. Pero karon dili na. Wala ako mahibaw kung unsaon pagpadagan ang akong kinabuhi pa. Ian, kung unsa man ang imong problema, isulti lang ako. Amahan ko nimo. Og bisan unsa pa kadako o kabugat sa imong problema, tabangan ta ka. Pa, tinuod ba nga wa kay gugma ni Alexa? Ian, si Alexa ba ang imong problema? Pa. Mahal mo ba si Alexa? Pa. Mahal na ko siya pa. Ian. Nganong siya pa man ang akong gimahal pa. Usahay.
nimong pangutana. Labi na kung bahin kini sa kasing-kasing. Pawanin ako tuyo. Naibaw ko. O kinahanglang atubangon nimo ang mga hitabo sa husto nga pagatubang iyan. Oh. Kung mahal nimo si Alexa, andam kang musakripisyo para niya. Wa pa nimo tubagang ako pangutana. Mahal mo ba si Alexa? Dako kong respeto ni Alexa. Og, importante siya sa akong kinabuhi. Kaya dako siyang natabang nako nga mubalik ka. Dili ka na ang gusto na kong mabati gikan nimo, pa. Kayon sa maday ang gusto nimong mabati gikan ako. Mahal ba nimo si Alexa isip asawa? Mahal ko siya isip higala ug anak. Anak? Busog lagi ko. Hinamday sounds din, Magpatukar ko, pi. Pawas kalakot. Yapag yun ni kutok si Ian. Unsa may kayang plano? Oh, samsaning tukara, uy. Miramag ng uyap. Ganahan siyang pisuhon ko? O sige. Kana pa'y makapahuway kong tarong din, Anak lang ang pagtanaw ko kang Alexa. Mao nga, kampingan ko siya. Tinuod ka, pa? O kay anak man ang akong pagtanaw kang Alexa. Kinahanglang irespeto mo siya sama sa akong pagrespeto niya. Tahurag iyang mga desisyon. Ayaw siya gamiti o kusog o bisan unsa nga makapasakit niya. Kung pahilakon mo siya, imo ning tulubagon ako iyan. Ampingi siya. Bye. Gusto siya nga akong ampingan si Alexa. Saan naman yung kinabuhi, Wa naman nilami. Masalay! Masalay! Sige naman lang, Gag. Inom diha. Ayaw pagboton mo inom ko. Sige magbot, ha? Sige magbot! Aray! Fuhin akong buhok, James! Sakit kayo na! Mas nalimot ka. Kung unsa ko si imong kinabuhi. Ako ang imong boss! Ako ang magbuot sa tanan. Sa tanan imong buhaton. Kung kumingon ko, nga mangita ka o kwarta, mangita ka! Pero asa lagi ko magitag kwarta? Dili na ko makaduli iyan! May kitapusan kang alas. Ang iyang amahan. Unsa? Barog di halir. Tita Agnes? O ako. Barog diha. Dili pa katapusan sa tanan. Tuwa na sa ilang bayang anak sa iyang kabit. Unsa? O gusto may buhaton na to niya? Ikaw ang dunay buhaton, Lira. Kinahanglang makasud kapag balik sa ilang kinabuhi. Kinahanglang makapaus ta ni anang pamilya, ha, Lira. Tita! Dakog atraso dako si Ed. Sukad pa sa una nga gibaliwa na lang ko niya. Tita. Dako kong natabang sa iyang kinabuhi. Pero gipaliwa ra ko niya. Unsibot mong ipasabot, tita. Si Ed lang ang lalaki sa akong kinabuhi, Lira. Pero dili ko niya mahimong mahalon tungod kay hikalami. Unsa? Samtang si Carolina,
Naningkamot nga mumabdo siya sa anak ni Ed nga mao si Ian. Ugwa na siya makabalibad sa gusto siyang ginikanan nga makasal kang Carolina. Nganong karon naman na ni mo isulti na ko, tita. Tungod kay naglaom ko nga kung mawa si Carolina sa iyang kinabuhi, mahalo na ko niya. Ako ang naa sa iyang kiliran sa panahon nga maghilak siya. Ako ang naghatag niya kusog aron mo padayon siya. Pero gibaliwa lang ko niya. In love ka ni Tito Ed? Oo, Lira. Taas ng panahon nga nagpaabot ko nga mawa siyang kinabuhi si Carolina. Ug sa diyang nga ibawaan ko nga nag-uli siya og ang iyang unang hinigugma nga si Veronica. Misamot nga nalimtan na lang ko niya. Mo nga kinahanglang mahanaw silang tanan. Si Carolina og si Veronica. Namatay si Veronica. Apan wa gihapon ko makita ni Ed. Namatay si Carolina. Apan gibaliwa lang gihapon ko ni Ed. Bisan kon ako ang naakanunay siyang kiliran. Og misamot nga nalayo siya nako sa diyang miabot siyang kinabuhi si Alexa. Ang panuway nga, Alexa. Kinahanglan makapaus ko niya. Maoy huna-hunaan ninyo ang kwarta nga makuha tagikan kang Ed ug Ian. Pero ilan akong gipalayas. Nili na ko makasud sa kinabuhi ni Ian. Bisit! Barog ya! Barog! James! Musud ka og balik sa ilang kinabuhi. James, sasaan mo ko ni mo! Kinahanglang mawasan ka! Kinahanglang mawasan ka! Di mahimo nga magtago lang tasok! Okay! Mangita kong paagi nga makasudog balik sa kinabuhi ni Ian! Kana ba? Kana! Bossing, mission accomplished na, bossing. Unsa naman? Oh, nahibaw na ang ginikanan ni Alexa nga mga sawa kaniya. Mayo. Pero, dunay problema. Unsa man, Binay? Ang imong problema, kung musugot ba na si Alexa nga mga sawa kaniya? Oh. Busing, wa naman na mamao ang imo pamaagi, oy. Anong imo man na siya gipugos ug butang diya sa kwarto? Hala, oy. Iyan na ba? Magsulti ta. Ayaw pag binata diha ba? Natuan na. Mura man og wa gyud maoyon sa husto pamaagi ning imong gibuhat, bossing. Pasagdi ko, Binay. Oh, bahala ka. Ako pa nimo no magpaumbus ka. Kung manguyab tag babay, di gyud ta magbuot sa tanan. Ayaw ko tuloy, Binoy. Wa mo gani kay uyab. Manudlo na hinon ka na ako. Sige. Pagtuman sa mong gusto. Iyan, sa ka? Gusto niyo ka mapriso ka, ha? O kidnapping? Nato na busing, oo. Nag-hisgot na siya kidnapping. Hala, papaulian na siya busing. Unya, manguyab na dayon ka. Daghan ba bighusayon? Unsa may husayon, busing, oy? Nawa na kini mamawang gibuhat sa kung amo, oy. Iyan sa ba? Ablahin ni puntahan. Ipangitan ako rin nila ni Mamang Papa ba? Iyan! May kinagabli na ka. Erog. Erog. Tagpaoy, tagpasa. Papaulian ako, oy. Naghuwat kid ka, nga mapulis ka. Pulis na mo kuha ni mo din, he? Dili nakapangitaon pas imong inahan ug amahan. Nga nagot taong dili
man ko nila pangitao nga anak man ko nila. O gawas pa, si mama mo'y nagsugot na ako nga mo anhi dinhi. So, naibaw si mama nga ni ako dinhi. Nasa naman taon ka, uy? Wala ni mo mahuna-huna? Aw, ako man ang nahuna-huna ba? May magwa ko yung utok. Unya? Unsa man ka? Gusto kang mapriso ka? Wa ka kabatay sa gisulti. Dili kanila pangitaon kay nahibaw sila nga niya ka dinhi. O kauban ko nimo. Usay? Ako na silang giingnan nga mga asawa ko nimo. Hoy! Dili may mong mga sawa ka na ako kay dili ta uyab. Aw, mag-uyab na ta. Usa? Hoy, Ian? Unsa man ka? Nagduwa-duwa ka? Unsa man ang tripping ni mo, ha? Wa na mahusto, ha? Wa ko mag-tripping. Mauni akong gusto. Mga asawa ko nimo. Unya ako? Nangutana ka ba nako? Kung musugot ba ko nimo nga mga sawa ka nako? Kinahanglang musugot ka. Unya? Nahibaw nang imong amahan nga mga sawa ka nako? Gi-preserve ka sa kong amahan para nako. Unsa? Unsa gi-preserve? Unsa ko? Pagkaon nga i-preserve para sa espesyal nga tao? Oh. Gipangasawa ka ni Papa para nako. Pagkawas ako, Ian! Pagkawas ako! Dili ko ninyo mahimong duwa ang amahan o kanak! Sa ako nag-iingon, dili ka na mahimong mugawas. O sabi ng utok ni mo, ha? Utok ng bata! Nagkagusto ko nimo. Ikaw ang gusto kong mahimong inahan sa kong mga anak. Oh. Huh? O sabi pagtuon ni mo ako, anay nga pasanayon lang? Kinahanglang pagawason ko ni mo. Dili ko duwaan nga mahimo ni mong itiner din, he. Dili ka duwaan. Napoy duwaan nga pangasawon? Yan ba, kapuya, oy? O sa may mahitabo kung magminyo ta, ha? Magsige na tag-away. Kung mangaway ka. Pero, kung mo relax ka diha, way gubot. Ang sa ba may gusto ni mo? Nakoy pagkaon? Wa ko'y dang ilisan. Ang sa wa? Kini. Kanaday. Kadaghanan ng sinina diha. May panglakaw, may pangkatog. Babae din tag-iya ining kwarto, ha? Oo, babae. Kay babae man ka. Ha? Kung maligo ka, nindot ang banyo ni mo. Na ay jacuzzi. Nasa gawa salon. Imo ni kiplano ang tanan? Gusto lang ko nga mag-uban ta kanunay. Gusto kag sounds? Na sounds. Gusto kag TV? Nasa TV. Sulti lang kung unsa pa'y gusto nimo. Papauli ako. Mupauli ka? Aron makita na sad mo atong Paul? Nahibaw ka? Naibaw ko nga niasod si Paul ining dapita. Ug di ko musugot nga siya ang imong ipuli kang papa. Naunsa ka na ba, uy? Kaayo naman ang ginimong kumuton, uy! Kumuta? Sagpa? Nabuang nagit ka! Nabuang na bitaw ko nimo. Oh. Mausaday akong gikalagutan. Nganong sa tanang babae, ikaw pa man akong gusto. Ug mausad na'y nakadimalas nimo. Kung nganong ikaw ang akong nagustuhan. Bisan nahibaw na ko, nga biagi na ka sa mga kamot ni Paul. Pero nganong ganahan pa manggihapon ko nimo. Wa ka mahadlok ni Paul? Wa na ko gikahadlukan karon, Alexa. Kaaway ta ka. Pero, mahal ta ka. Tinuod ka tong iyang gisulti. Binoy. Ay, busing. Bantay si Alexa. Asa man ka? Magkikita ko sa ginikanan ni Alexa. Unsa? Ayaw gid siya pag-ausa. Makatilaw gid kumo kung imo siyang buhian. Oy. Og ayaw pada siyang pakiloy. Hala. Naunsa naman ng akong busing.
nataranta naman niya sa iyang kinabuhi. Biron, anak, ganahan ka ba nining imong kwarto? Hala, sir. May tanaw ni mo ay. Mura magnakasabot, sir. Sidis, gikan karon, ikaw na ang muatiman ni Biron, ha? Ay, o, sir. Kung mahal ni mo si Ian, mahal asabang akong usa ka anak. Ay, wag yun na'y problema, sir. Ako na'y bahala ini ni Daiveron. Pero, sir, nganong naingon anak man na siya? Biktima siya sa hit and run. Uy, mao ba? Hangtod karon, wagil may bawi kung kinsa ang mihit and run niya. Aw, may tago na good to, sir. Oh, may tao man si Dis. Ako na liabli, sir. Uy. Na ba si Tito Ed ng Sedes? Naaman. May toyo ka? Oo, may toyo ko. May mabagsultihan ni mo siya nga ni ako? O sige. Pabuta lang din his gawas. Sige. Hangtod ang katapang. Dili na mo pasod na ko sa pay. Makalag ko. Kisabay na gita. Oh. Sir, iyan ah. Ayaw kahadlok na ko, nang. Di na kumal dito. Hain si Alexa. Ato lang na siya sa bahay sa ibabaw, nang. Samtang, wa pa may makasana. Ha? Uy! Niya ka! Oy, Noy. Niya ka! Unsa? Noy, di ako kay may gusto lang kong klarohon ninyo. Unsa man na? Unsa man na? Nakuhaan ba si Alexa siyang gisabat? Oo, mana mo mabdo si Alexa. Oh, unsa? Mipauli sa amo ang among anak nga tibuok pa dong. Sigurado mo? Oo! Anong di ba may magkasiguro nga amo man ang anak? Bitaw. Wa ba sila magkauli si Paul? Wa. Tungod kay higala na lang ang pagtagad ni Alexa kang Paul. Ganon na iba mo ganang? Tungod kay mag-anian man na si Paul. Og usa ka higayon na nagpatabang siya nako. Nagtabangi ko nga nawaton ko na Alexa pabalik. Ay, ngano man ni ay Paul. Oo, sa maday gisulti ni Alexa ni mo. Giisip lang ko yung higala ng loli. Higala lang ang gibati para nako. Kung mauman ka na ang gibati ni Alexa para ni mo, Paul, uwa na ko'y ikatabang ni mo, anak. Si Alexa ang tag-iya siyang kasing-kasing. Higala na lang ang pagtagad ni Alexa kang Paul, iyan. Kadiyon na do? Usa mag-uwi mong plano, ha? Usa mag-plano ni mo ni Alexa? Ni ako, Noy, nang kay personal kong mananghid ninyo. Nanghid? Nga mga asawa ko niya. Uy! Nga ito lang una siya, uban ako. Kung maunay gusto ni Alexa, ang pingi lang siya, sir. Ayaw yun nagbinuangi. Ang akong anak. Dili. Niya pa. Gusto ko nga ikaw ang mutahi sa buda ni Alexa, nang. Seryoso na gid ka sa among anak? Nang. Buhaton ako ang tanan nga mahalon ko sa inyong anak. Uy! Buhaton. 612. Buhaton. Naibaw ko nga dako sa niya. Napasakitan ako siya sa makadagang gayon. Busa, maningkamot ko. Nga akong mapahumok ang iyang kasing-kasing nako. Yamata.
Salamat, sir, kung mao ka na. Ayun na mong pag-share na ko. Nang, umabot agad ko ninyong umagan. Today, naday kwarta para sa Buda ni Alexa. Uy, kwarta! Ayaw na. May Buda na nga gitahi si Alexa. Og iyaha kining sukod. Uy, mau ba, na? Nakakita ka ng naasma ni Ken. Kanindot ng Buda. Siya ang nag-design, Ana. Kay ganahan kaayo siya anang maong style. Sige na. Mau ka na ang Buda ni Alexa. Ganong ni Akalira? Sorry, Tito. Oh, Sorry sa nakusa nga kung nahimo ni mo. Ninyo di iyan. ayaw na kini ko na una, Alira. Ang importante nga nakamatnon ka na sa imong sayop. Inmaday karon si iyan, Tito. May bakasyon. Pasag nilang una to siya nga ipahilo na ang iyang kinabuhi, Lira. Tito. Kumusta naman ka, ha? Maulagi, Tito. Wa na ko'y trabaho karon. Muhang yun ta ko ni mo bisan unsang trabaho ang imong mahatag na ako. Midaot ka. Naglisod na magid ko karon, Tito, God. Okay. Ato si Rolando. Apply dito, basin doon ay bakante. Salamat, Tito. Sige, dili na lang ko magtugay. Ako nga tuon si Sir Rolando. Sige. Pero, pag binuotan na yun, ha? Sure, Tito. Salamat. Nakasud na gid kong balik silang kinabuhi. Nagkatuog man day ko. Maayo kayo nagbanta ka na. Naaday ka diha sa suok. Nasa ka ba? Tugtan man lang tagubag-ubag ni mo? Andam na nga itong panihapon sa T-Rex. Oh. Basta? Hangtod ka na sa magit ko ni mo prisuhon din, ha? Hangtod mo sugot ka nga magpakasalta. Iyan? Anong katawa mo? Nabay katawanan sa kong gisulti? Ikaw pa? Parmigit ko ni mong pakuratan. Ikaw? Mangasawa na ako? Oo. Ganun de. Di may mo? Kay baw ka? Layo ragit kay ka sa akong gipangandoy nga mahimong pana. Ganun de. Unsa migi gusto nimo sa lalaki nga mahimong pana nimo? Ang gusto na kus lalaki, kanang buutan kaayo. Kanang dili magsigi og paningka. Kanang dili parehas nimo kamal dito. Ako ang bana. Ako gyud ang magbuot sa asawa. Oh, di na nausuran no? Ang asawa og pana, doon na patas nga katungod sa pagpadagan sa pamilya. O gawas pa, daghan pa kag atraso na ko dong. Unsa man ko no? Unsa? Bastos ka? Sa una pa lang natong pinagkita, nagpakita na kasi imong kabastos. Og kana, wa na ko magustuhi. Og unya, ganahan ko, kanang super buutan nga lalaki. Super buutan. Pare de ang imong gustong mabana. Og di ko kanahagpa na nga pilosopo. Unya. Unsa may mahimo nimo ana? Nga ganahan mo ko nimo. Ambot nimo eh. Hoy. Asa mo ka? Mag-CR. Unsa man? Sunod gihapon ka? Pagdali kay bugnaw na pagkaon.
Unsa na may sunod atong buhaton? Nakasod ako balik sa kumpanya ni Tito Ed. Wa na si balita bahin ni Alexa. Nagtuo sila. Nga milayas na ni palayo ni Ed. Hain mas Ian. Kauban magyapon mo? Layo na kayo ko ni Ian. O wasab si Ian sa ila. May bakasyon niya. Pahimos lang pagbakasyon ni Ian. Kinahanglang libre kang makasud kawa sa ilang bahay, Lira. Mayawi ko sa kumpultahan. Pagpaduplicate ni Ana, magtagsat ang tulok. Gusto may plano nimo, ha? Tita Agnes? Tiwaso ng wa matiwas nga misyon. Ang unsa, tita? Kinahanglang mahanaw ang tanang kaliwat ni Veronica. Abay. Uy. Tiwason ko ang gisugda na ni Carolina. Unsay but mong ipasabot, tita Agnes? Si Carolina ang mihitan ran ni Veron sa anak ni Veronica. Unsa? Og ako lang ang nahibaw ni Ine, Lira. Unsay plano mo? Madnapla ko. Ay, Alexa, unsa ba? Ayaw pa ba butag dugay ang pagkaon? Huh? Muna'y tinawag ba na? Murig na nawag og maid? Ah. Lingkod na diya. Mangaon na ta. Huwag na to kaon. Gusto ko magkisulti ni Papa ni mo. Gitugyan na kaniya din ako. So, gisabutan ako ninyo. Kamu na di mo padagan song kinabuhi karon, mao ba? Alexa, wa ko'y daotang plano ni mo. Gusto ako mga asawa ni mo. Abi ba niyo ko gusto ka nga kumahalon? Oo. Kinahanglang mahalon ko ni mo. Aron, makagawas ka din eh. O pagkahuman, magpakasal na ta. Giyon sa ka pa pagpadako sa imong inahan? Mahimo ba? Ayaw naghiskuti si Mama. O nga nung dili man, nga ang batasan sa mga anak, magikan maging ang batasan sa ginikanan sa inahan mismo. Ah, hilom! Buutan ang akong inahan. May gitago ang kabangi si Carolina. Tita. Nga bisan ako, iya na lang malimtan nga nautangan niya kabubuton. Mura lang ko nilag-an nino nga magsunod-sunod sa pagtabon sa ilang mga saa. Og si Ed, kinahanglang makakita na siya sa akong bili. Ayaw nag-ukaya ang sakit nga kagahapon. Kinahanglang ukayon ni og atubangon. Oh. Gitudluan ko si mong amahan sa mga butang nga wa ikatudlo sa kong ginikanan. O kini maong pagbarog sa kaugalingon kong mga tiil. Pagtuon sa mga butang nga dili na ko gusto. Pagkatuon sa pagkabot sa pangandoy nga para na ko imposibleng maabot. Iya kong gipamata nga bisag sagbot lang ko. Apan importante ko ining kalibutan na iyan. Unya, natagbaw ka na? Oh. Importante ka na para namong tanan. Pero, may bato ang imong kasing-kasing. Dili ko bato kasing-kasing iyan. Makamaulang kong mo disiplina sa kong kasing-kasing aron dili ko masakitan. Nagtuo ka? Nga pasakitan lang tika? Imo na nagkibuhat sa daghang mga higayon iyan. Ikaw ang naghimong bato sa kong kasing-kasing. Gigutom na ko. Mga una ta. Huwag di na ta mag-drama pa. Oh, nagtuo kang drama ning ako ha? Oo. Drama lang na. Aron makuha ni mong imong gusto. Tungod kay sa tanang babae nga may agi si mong kinabuhi, ako ray dili kanan anang batasan nimo. Oh. Tanawa ra. Unsaon ka na ko pagkakaton pagmahal niya? Nga sa puton man kay na siya? Pahala ka diha. Way puot.
kalami sa sabaw. Ano kung kaon? Uy, nahapi ko mahilo sa Unsa ka, Pinoy? sabaw. Ay, napasok lang ako si Mod Bossing. Na, init mo ko kayo ng sabaw sa tinuangan duhaw. Makalakot. Bossing, ako'y tao'y napasok, Bossing, oy. Unya, ikaw maglagot. Batog yung kasing-kasing si Alexa. Bisan mo sa akong. Doon na gud siya rason sa tanang butang. Unya, surrender na ka. Imo na ng buhian. Kaya kung ablihan. Dili. Di lagi hapon ni mo siya buhian. Nagisapot naman kaniya. Na masakit ka ng kalaki ni mo, Bossing. Kinahanglang muhumok siya nako, Binoy. Muhumog, murag mamon. Oh, kanabang musunod na lang siya sa tanan akong gusto. Di man na uso na karon, Bossing, oy. Nahimo na ni Mama. Nagsigi siya sunod sa gusto ni Papa. Wa gani siya makigbuwag, bisan kon... Bossing? Nabanggaan kini og sakyanan o gihitan ran. Namatay diha si Veronica. Ug nagduda ko nga binuhatan kini sa imong inahan ni Carolina. Bossing? Nga ba ni Tiurok bang kamurag kukok? Si Mama. Si Mama ang suspect ni Papa sa mihit and run ni Veronica. Ang inahan sa kumangat. Oy, Bossing, misimang nasab ka. Lain na man lang itong istoryahan. Gubot ang akong nauna, Binay. Ay, mabitaw nga ni atagaron ho sayon. Pero, unsa naman hinoon ng imong gibuhat? Imo na gipriso hinoon si Alexa di. Gusto si Alexa. Nakuha na ko kiningilad kong batasan sa akong inahan. Na di na lang ta maghisgot o mga patay na, Bossing, oy. Balik ka ni Alexa. Unsa maging problema na ko, Binoy? Ang imo ba, Bossing? O nga naman. Bao kong baba? Humot man. Ang mugawas ng mga pung mao'y baho. Unsa? Bossing. Wa ka kabantay nga. Kung kamo si Alexa magsulti mo, sangkog yun sa lalis. Eh, gahim siya ko. Kamong duha ang pulos gahik o, Bossing, oy. Busa kinahanglan nga, dunag yun magpaubos ninyo. O kinsa man? Ikaw, kay ikaw may nakagusto ni Alexa. Oh. Kanang pride ni mo nga, misutoy sa langit, halapotli sana. Unya, kanang imong buhian ng mga pung, talhina. Unsay? Pasabton ta ka, Bossing, ha? Matud pa, ang dila mas hait pa sa espada nga mutabas sa kasing-kasing sa tao. Buti pasabot ang mga pong nga mugawa sa imong baba, mas hait pa sa espada nga makapasakit sa uban. Ug mao na ang nahitabo ni Alexa. Nasakitan siya sa taas kay nimo sinultihan sa una. Ug doon na ni uhat siyang kasing-kasing. Kasabot? Mo na gisulti sa kong mama. Kung labayon kag bato, basli og pan, kanang humog pa sa mamon. Pero, kung nasakitan na ka, Binoy, kinahanglan mo baos ka. Di mahuman ang inyong binaslanay o pinasakitay, anak. Unya, sabay buhaton ako. Ayaw pagsulti og bati. Pulos nindot ang isulti kang Alexa. Di na ko iyan, anak, Binoy. Kung di ka mag-usap sa imong batasan, musamot yun nagkagahi si Alexa. Ako ang lalaki. Ako ang babot.
ug sunda ang lain pang sumpay ning pipila na lang kayugto ning sugilanon. Mahal kong kaaway na sinuwat ni Generica Bidad. Pumalihog na ikuno og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.